Okay. Pangutana. Ay gabi ka lang tanan, pangatap. Naging ko kang balaan. Kana bang mga pare, balaan ang lang? Mga pare, mga pare, mahimong balaan na siya kung mamatay na. Kung katungan sa kabubulton sa atong Ginoong Hesus. O, hindi mabuka, bisag pare ka, unya nagbuhat ka o supak sa kabubulton sa Ginoo, namay ka, or nanakay bisyo, dili gyapon nimo makapot ang kabalaanan. Kaya ang kabalaanan nagsubay sa kabubulton sa Ginoo. So, kumala sa Biblia, may sama kita sa anghel kung mamatay na kita nga usap kabalaan. Asa may mas balaan ang nasa bikas linya, mga pastor, ministro, yakong anciano o banpa. Asa may mas balaan din ang mga kaparian sa Katoliko. Kaya, brother, di ko makahukom niya na, di ko makatukaan mo kisay balaan. Ano man, kay ang balaan, kumayong kag balaan, huwag pasabutan na, hindi na siya sa Diyos, o nahilangin na siya. Ang pagpili niya ng mga balaan, ang Diyos ray magpili, dili ako. Munang dili ko katubag, kung pastor ba o bali ba balaan, basta ang atong tubag ni Hana, dili ko kahukom sa pare nga balaan, kay base na niya ang pare, adunay mga buhat nga dili maayo nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Unya dili po kumukom sa pastor, kay base niya kung napoy gibuhat ang pastor nga mas maayo pa sa gibuhat sa pare. Kung mayon ta balaan, ang Dios ray naghatag ni Hana o mga authority. Kining one holy Catholic Apostolic, di ba kaning holy balaan man nila, di ba? Di ba sa Katoliko man eh? One holy Catholic Apostolic, nahimong balaan tungod kay ang nagtukod balaan. So nahimo siyang balaan tungod kay holy o balaan man ang nagtukod mao si Jesucristo. Mao nang one tungod kay usa naman ang gitukod. Unya huli ang nagtukod balaan. O Katolik tungod kay ang iyang simbahan pakailapon man sa tibok kalibutan. Usa ni tibok kalibutan, whole world, universal. O Catholic. O, mo ka na. O niya, atong ibasa sa unahan, na kinahanglan ang simbahan, nagikan sa Jerusalem, hangtod sa tibok kalibutan. O niya, Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan. Meaning to si Catholic. So, muna siya. O niya, apostol, nga naman, tungod kay ipatukuran sila sa mga apostol. Kay balaan man ang Katoliko nga simbahan. Kining ko ba mga reliyon o ba mga pundok, balaan ba sabi sila? Kana siya, di ko makaingon nga dili balaan o balaan. Nga naman, kay ingon ako sa lahan ang ginuray maghukom. Kung unsa ba na sila ay namay usa ka apostolis ningon diya sa Biblia Ginoo kay naghimo o palaya sa demonyo. Unya dili siya kauban nato. Ingon ang Ginoo pasakit sila. Ang dili dapig kanako supak kayo kanako.
So kung dili dapit sa Ginoo, kung musupat sa kabubuton sa Ginoo, bisag mo dili sakop diha sa simbahan sa Ginoo, pero ang iyang tumong tuyo mo ang kayuhan. Oh, Ginoo ra lagi masayo ka ng bahina. Dagingon man nga one holy. Ano ba? Kung talagot ang balaan, nadaghan man sila. Kasi pagkabuti mo ani. Ang gitawag na balaan mo ang simbahan. Ang simbahan mo ay balaan tungod kay ang gatukod nini mo si Jesucristo nga balaan. Dili ni matawag nga sa tanang mga tao mo ay balaan. So ang balaan nini mo ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo kay si Kristo man ang nagtukod sa simbahan nga ang kagsukod balaan man. Kaya yung karaman niya ang gitukod nga, kaya nagtukod ba ng uban? Wala aga, hindi ako ng uban. Kaya nga, hindi ba niya tinukod? Ako, dili ko makaukumana kung balaan ba sila. Apan, ang Ginoo nagingon man, ayaw hukmi ang inyong sigatawo kay hukman tumpag kamo. Unang atong sundon ang Biblia, nga dili mo ta basta-basta mo hukom sa sigatawo, kay basin unya, nga ako dire, o ikaw ba, na nagtuo nga balaan na ta. Tungod kay nagsangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Wala itong timanan sa Mateo 7, versikulo 21. Daghan ang nagtawag kadako Ginoo. Apan inom ko niya sila nga pamahawa kamo. Wala akong kailangan ninyo. Unang dili basihan nga nagtawag sa Ginoo. Garantiya na kita mahilangin. Kung dili, kinahanglan sundo na to ang kabubuton sa Ginoo. So, dili tangay mo kung sa katawo kay sumala sa Biblia. Ayaw ka mo pagkong sa katawo para dili ka mo bukman. Ang imo mo pagkapilan nga pundok na nagbalaan, di ba? Natural na balaan o kaniharan akong balik-balik na ang simbahang Katoliko ang nagtukod nini balaan unang one holy Catholic Apostolic Church tungod kay ang nagtukod nini balaan man. So kay balaan man ug nako nining balaan na aning simbahan nga balaan. Pero dili sabton nga nako nining simbahan nga balaan. Mahimo usab kong balaan. Mahimo ra kong balaan kung ako magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Magsunod sa lakang sa Ginoo ug suko sa Ginoo. Nya mahimo kong balaan kung ako ubiya na ng kalibutan na o ang akong kalag pagahukman na sa Ginoo. Ug maadto nako dito sa kagarian sa langit, mahimo na akong usa ka balaan kay sumala sa Biblia. Kung mamatay ang usa ka tawo sama na sa akin nga usa ka balaan. Wala kong mag-ignod nga bahay ka tao nga balaan. Ang iyang kinama ba gitukod nga balaan usara o daghan. Usara ayang gitukod pero dili sabton nga ang sakop nining gitukod nga usara nga balaan mahimo kong balaan ang tanang nga mga membro nini. Sumala sa atong nasabtan daghang kayong mga membro sa simbahan nga balaan apan adunay mga membro nga sugarol bayihan tigtungo-tungo. So unsa man mo nang dili garantiya lagi nga naka sa simbahan nga balaan ikaw mahimo usab kong balaan. Kaya wala kay simba-simba ron. Kung naara kag suru-suru aling bulibay. Usaw na itong paghimo balaan na. Muna kung muhukom ta sa lain tinuhan na dili sa balaa, sila balaan, dili ta makahukumana. Kay basig unya, mayuna pa unya sila kanato. Sila na'y ga-occupy dito sa langit. Kita nga nag-angkon nga balaan
wala na hinuos, nananito ta sa kalayo sa interno. Sungod kay nakasala kita, nga naman, sungod kay gisupak na to ang kabubuton sa Ginoo, nga ayaw ka mo paghukom. Dibisan kinsa para dili ka mo pagahukman. Kaya ang Diyos ramo ay maghukom kabahin sa kabalaan o kaluwasan. Nag-isip ba ka ganiya agad nga na ay 40 mil kapin? Hindi bang nga pundo ka? Apil ba rin pagkabala? Kada bagong wala bang ibang tao? Ang pundok o ipanabot. Hindi ang pundok nila na dili si Hesus Kristo gatukod. Tinukod lamang kong tao, walaan ba niya? Ayaw yung ako, siya, ang kinatibukan ba, ang simbahan. Ayaw mo ako, siya, kuan, wala po kayo ana. Ayaw kinatibukan yan, itukod. Kinsa'y walaan, 44 mil kapin, o kadang Kristo, siya ang ikatukod. Wala bilang ako pong ibalik-balik ang tubag. Ibalik-balik na itong tubag. Nga kaning gituko ni si Kristo balaan kay ang Ginoo may nagtuko nini. Kung mayong ka nga, nangutana ka na ko kung balaan mo bilaha. Unang akong gingon nga dili lagi ko katubag kay gisugo daan na isulat sa Biblia nga ayaw ka mong paghukom. Dibisan kinsa. Unang dito makahukom nila kung dili sa balaan o may perno sila. Ha? Kayo, mayroon tayo magkaroon na dili sa balaan. Kunya ang nahitabo na ron pag-abot sa panahon, sila pa hinuwi nagkuna nato dito sa langit. Unang ato kong tanawon kong unsabay naadya sa Biblia. Kay sumala sa Biblia, dili ta pa hukmon. Right. Ayaw mag-hisgot atong 40 mil kapin kulan. Kaya iba mag-hisgotan. Ayaw mag-hisgot ato nila. Okay. Ina lang, balaan pa na sila. 44 mil ka mga pundok, klaro kayo. Nga wala ko nag-isgot yung kaling 44 mil ka pundok, balaan kini. Kung dili, ang balaan, o sara, Naara man lagi na. o sara, ang balaan, pero bato kino, kayo sara may disukod sa atong Ginoo. Oh, Pero sorry, Pero balaan. dili sabton nga usay gitukod sa Ginoo ang uban dili po mahimong balaan. Tungod kay ang atong Ginoo Katolik universal. Ang atong Ginoo ipadala dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Kung nakasala man gani sila, kay tungod kay wala sila sa simbahan na gitukod ni Kristo, apan ano na pa'y lukway nga mubalik sa simbahan katoliko. Sama ni Pastor Louie Lura, sama ni Cola Lima, sama ni Girard, uban pa nga mga pastor, ibalik sa simbahan katoliko. Pero naman tayo mga pinanggap yapo mga pastor, dili nato sabton nga ang atong mga igsoon nga mga pastor dili po sila mahimong balaan kay ang Ginoo wala nang ingon nga katuliguray maluwas kundi dili ang kabubuton sa Ginoo nga kitang tanan kung mahimo kitang tanan maluwas. Maraming salamat.